sila kuda, kaya sila kuda. Kaya ganoon ako, sino naman nila to? Sige. Mas lingkod sa tukin. Wan karon sa session 5, Lingkod sa kape. nagahisgot diri nga pag-ampo, pag-atiman ug pagpaambit. Di ba sa ato ba? Pag-ampo, pag-atiman ug pagpaambit, pagpakita og tinuod nga kabalaka. Di ba? Sa ato pa tinuod ka kabalaka. Sa ato pa ang ingon diri sa session 5, pag-ampo, pag-atiman, pagpaambit. Sa ato pa asa man tabawan ng pag-ampo, pag-atiman, pagpaambit. Di ba? Naana nato, di ba? Nagkita yung mga alaga siguro kaprita, dayon pag-atiman, atiman pa, dayon magpaambita. Para asa ng pagpaambit? Pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Muna itong trabaho dahil karon. Amen. Pagpakita og tinuod nga kabalaka sa ato pa. Sa atong kinabuhi magpakita nga tinuod nga kabalaka sa atong kinabuhi nga mabalaka ta sa mga kalag nga nawala. Mao gini ato ang role nga isip nga alaga ta sa Ginoo karon. Nagingon diri nga sa pagsugod usaon pag-move ang church, di ba? Usaon pag-multiply ang simbahan. Sa ato pa sa muitag mo multiply, gusto nga i-multiply atong church, atong simbahan nga mudaghan ta. Sa ato pagkikinahanglan multiplication. Sa ato ba multiplication kanang mo anak ang atong simbahan. Amen. Dahil ang atong makita diri nga ang kinabuhi ni Apostol Pablo ni Paul. Kay giusa ang strategy niya, giusa pagpadaghan ang simbahan. Sa ato pa ato makita nga giusa pagpadaghan ang simbahan nga tungkay ang simbahan process ni pagpadaghan giusa pagkuan niya usay strategy niya. Amen. Sa ato pa ato makita ni Apostol Paul grabe kay siya ka kuan siya kanang grabe kay siya mutukod sa church, daghan siyang simbahan di ba? Korinto yaman ang kuan. Dahil ka sa session to, ato makita diri nga kasing-kasing sa Ginoo sa nawala nga mga kalag, di ba? Ato makita nga kasing-kasing sa Ginoo atong nangawala nga mga kalag. Sa ato pa kinsa man tong nangawala ang mga kalag katong mga unbeliever. Mo nay buti pasabot nga ang kasing-kasing sa Ginoo para atong nangawala nga mga kalag. Amen. Buti pasabot nga para atong nawala. Dili buti pasabot nga para atong wala nawala kay kita. Nanaman tadaan sa Ginoo. Sa ato pa ang kasing-kasing sa Ginoo para atong magkalag nga nangawala kanang kulhaon pa sa Ginoo. Dahil sa season 3 nagisgot diri nga ang tao nangita og kalinaw. Sa ato pa ato makita nga ang unsay rason nga ang tao nangita kalinaw. Sa ato pa dili ang tao dili na siya makakita og kalinaw basta wala ang Dios sa iyang kinabuhi. Sa ato pa kung ang kalinaw sa tao basta wala siya Dios, samot gyud ang kinabuhi. Pero Amen. ang kalinaw sa tao kung naa na siya Ginoo, sa ato pa naa ang kalinaw. Amen. Munay strategy usaon pagpadagan sa church, usaon pagpalambo sa church. Munay giingon diri nga ang tao nangita og kalinaw. Para asa man tungod sa Ginoo. Unsa may rason nga ngano man atong unsa may rason nga nangita sa kalinaw, unsa may atong buhaton?